adunay usa ka lalaki nga nagsaulog sa iyang adlawng natawhan ug tulura ang iyahang giimbitar para sa mao nga selebrasyon. Kay buot niya masayran kung kinsa sa tulo niya ka mga higala ang iyang pinakasuod. Base unya sa ilang regalo nga pagadalhon og ihatag ngadto kaniya. Ang una niyang higala nagdala sa iyahang paborito nga bino. Kay kuno gusto niya mag-shot puno sila nianang adlaw. Ang ikaduha nagdala og cake. Pag humagkanta og happy birthday, ipahiran og cake iyahang naong. Ang ikatulo nagdala og hilo og dagom. Busa na tinga siya nganong hilo og dagom. Tungod kuno kay gamiton kadto sa pagtahi sa iyang natastas nga brief. Mga kaigsuonan, kinsa man sa tulo para kaninyo ang pinakasuod kaniya. Ako kining naisgutan tungod kay diha sa unang pagbasa na hisgutan man God kung kinsa gayod ang tinuod nga suod nga tawo ngadto sa Dios. Unsa man ang makapahimuot ngadto sa Dios nga atong binuhatan. Ang atong Ginoong Hesus matud pa sa unang pagbasa mao ang pinakasuod sa atong Diyos Amahan kay siya nagtuman man sa iyang kabubuton. Kita mahimo kitang suod ngadto sa uban siguro kung kanunay na natong ikauban ang mao nga tawo. Kung kabalo na kita sa iyang mga sikreto, sa iyahang mga tinguha o gipangandoy sa iyang kinabuhi. Siguro suod na nato kanang mao nga tawo kung nadawat na nato ang iyang mga kahuyangon. Kung siya dili na maikog kanato pero ang respeto nagpabilin. O gani suod na usab nato ang mga pinalangga niya o mga kamiyembro sa iyahang pamilya kung tinuod nay adunay lawom og suod nga relasyon nga natukod tali kanato og sa ato ang mga higala. Mga kaigsuonan, diha sa Ebanghelyo atong nadungog nga ang mga tawo nga nag-alirong kang Hesus nagdahom gyud sila. Nga si Hesus suod kaayo sa iyahang mga kapamilya, sa iyahang inahan ug sa mga igsuon. Apan sa dihang si Jesus giingnan nga ang iyahang mga igsuong lalaki ug ang iyang inahan kini igsuong lalaki na isgutan din mga kaigsuonan dibot pasabot nga proseso niya ni nga igsuon kundi iyahang mga igagaw. Og ang iyang inahan nga si Santa Maria sa dihang miduaw kaniya giingnan hinuon ni Jesus ang maong tawo nga nagpaybalo kaniya kung kinsa ang iyang tinuod nga mga suod. Ania ang akong inahan og mga igsoon iyang gitan-aw ang mga tawo. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsoon og akong inahan. Tataw kayo mga kaigsuonan nga ang kriteriyon o standard ni Jesus aron siya mailang nga suod kaniya kinahanglan nga ang usa ka tawo magtuman sa kabubuton sa Dios. Kasagaran kung magpasuod-suod ta sa usa ka tawo mohatag ta og regalo, libriho nato siya, then mag-joke-joke na ta sa iya para feeling close. Pero ang ato ang Ginoong Hesus gusto niya nga kung kita mahimong sud niya mutuman kita sa kabubuton sa atong amahan. But ba pasabot ni ani nga iyang gisalikway
ang maong mga igsong lalaki niya o ang iyang inahan, dili pod. No? Kay kung atong susihon, kining giingon ni Jesus nga pagtuman sa kabubuton sa atong amahan, naabaya ni siya sa kaning pagampo nga gitudlo niya kanato ang amahan namo. No? Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Apan ang maong nga linya, mausab ang linya baya nga gisulti ni Maria sa dihang siya giimbitahan nga mahimong inahan sa Dios. Ningon si Maria, sulugoon lamang ako sa Ginoo, matuman nga ni kanako sumala sa imuhang gisulti, no? Ang kabubuton sa Dios. So ang mao nga standard nga nasgutan ni Jesus, iya hapud di ay nakatunan sa iyang inahan nga si Santa Maria. Mauman nga ang iyahang pulong nganhi nagpamatuod usab, no? Nga si Maria suod kaayo niya tungod kay ang iyang inahan matinumanon man usab sa kabubuton sa Dios. Mga kaigsuunan ni aning adlaw, kita giimbitahan nga mutukod og suod nga relasyon ngadto sa atong Ginoong Hesus. Apan unsaon man nato pagtukod og suod nga relasyon ngadto kaniya, mahinungdan kaayo nga kita mugahin og panahon sa pag-ampo. Mahinungdanon usab nga kita magbasa sa Biblia, sa mamati sa pulong sa Dios, aron ato pagayong mailhan ang atong Ginoong Hesus. Apan dili igo nga ato lamang paminawan ang iyang mga pulong. Kinahanglan usab nga kini atong imantala, dili lamang pinaagi sa pulong, kundili pinaagi sa buhat. Ilabi na gayod diha sa pagsilbi sa atong mga kaigsuunan nga nanginahanglan. Suod kang Hesus ang mga tawo nga adunay mga gipang-anto sa ilang kinabuhi. Kung sila atong matabangan, mahimong usab kita nga suod ngadto kang Hesus. Hinaot nga ang pagkasuod ni Hesus sa atong Dios Amahan pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, mausab ang klase nga pagkasuod nga relasyon anaa kita tali kanato ug ngadto sa Dios. Ug hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.